Makagusok, lantaw ninyo makagusok, sinaw pasahero ko man makagusok ko sakay sa ako. Ban karon na adlaw makagusok. Oh, ato yatan mo gawas ng mga kaigsunan, mga suliganon. Mo na pasahero ko man, sila ko pasahero. Sila mo sakay sa ako man guys, sa nawa. Ya pa, ang gawas na tataw do. Mo na pasahero dili si Jong. Awa diha dili ka pasahero. Dari ra mo gawas na. Awa Jong sisid ko tan sa video ay. Awa kayat ni mo Jong. Yan, muna pasahero kuman mo sakay, kana sila. Yan, no? Muna may mami ko di. Bye-bye! Thank you! Ayun, dapat mo kayo. Oh, dyan rin ako pasahero. Haman ko. Ay! Diyan, sino mo sakay sa ako kuman, guys. Bye-bye! Nanay mo ba? Kaya mo malit to? Diyan rin ako passenger na pinakabagtik na sikat. Kuyati guys, diyan rin na guys. Oh, di ba? Oh. Di ba? Ako pasahero na guys, oh, di basta-basta oh. Nadi vlogger video. Ito ginin sa page mo sir. Kagusok vlog. Oy shoutout Kagusok Vlogs. Daya. Otro ta. Oy shoutout Kagusok Vlogs. Ay mo kalimot og follow ani nga goy, mati support local and permente gugud daya. Kob na sab, goy. Yan. Kapila ka oras biyahe gikan diri Padong Airport sir? Mura gyapon, same 20. Kung ako mo drive 180. Ayun, ayaw boss. Double check mga gamit yan na. Mga gamit, drone, cellphone. Ata, kuya. Dol. Yeah. Napatumong mo sa kauban diri kay blingaw gigatos kay. Katong naghatag si magtambal sa isoler ba? Katong kaming tao god. Ito may tao dito mo ba?